So, what's up sa inyo mga mastards, no? What a wonderful day sa inyo ang tanan dira. Yes. Kumusta na mo dira karong adlaw, no? So karon nga day lahi ni atong vlog. Ngano nakaingon mga boss? Tungod kay karon nga day, I can do whatever I want. Puti ka man. What do you mean, boss? Ah, puti ka may unsa pa man day because I am a free man right now. Puti, free. Wala mi nagkuyog ni Hana. Kabalo mo nga no? boss? Tungod kay nagparty siya kauban siya mga co-teachers. So bakante kay karon boss. Unsay bakante, pinaka-bakante. chicks, tuduron. Di lang basta maka chicks, makapamasahiro tag sakto. Grabe, multi-purpose. Multi-purpose. Mo income ta, makapa Chika-chika. ba jud? Asa man tayo yung mga to karon? Ako suggestion yun, boss. Mag-bikers camp tapos kay layo-layo man yun na, boss. Bikers camp. Sa ato pa sa Mabini. Sa Mabini, bukid na part na Mabini, boss. Saro, mabsam tanghana na, boss. Bukid man siya, ibig sabihin, Imposible nga. gamay og chance nga makita mi. Siyempre, layo. Kasi 0.1% ang makita mo. Thank you kay sa inyo mga suggestion. So mga laag ta, mga to taog bikers camp sa Mabini. Sa hero, boss. Pwede. Uy, di sa magian, boss. Oh, Pero babae lang atong pasakyan. na mo lang giulat. Let's go. Tara. Oh, guniti sa kay mag-face mask ako noon sa naman ka. Wala nilagang storya Ano dere. ka na, storya malag sa bikers camp. Mangita ko chicks dito, abay, imposible. Di ko maki-chicks dito sa kumpurma. So karon guys, mo na ni atong purma guys, laag ta dito. Kaway mga puti kamay. Pasayro sa... So tara mga mastards, sa masahiro ta at the same time mga laag ta. Let's go. Puti kamay, grabe bako bay, sugat ning bakuron. Wow, kitag pasahero karong adlaw. Minus man, mingaw. Ingaw kayo, Di nga po ng pang-doktor ning single motor. Dili lalim. Dili lalim ang masahero diri sa bukid, wala kay pasahero. Kailangan pangitaon sulod-sulod ba? Pangitaon pa nimo sa suok-suok. Di lang, basi ka mga pauli pa yung gika bikers camp. Manakay na pauli, boss. Sa importante, nakasibatan ko ka na. So mao man din ang pinaka main point karon nga nakasibat ko kahan na makalaag ta. Mauna yung pinaka. So karon kay wala man tay pasahero, na ako'y nakita nga kurbada dito sa unahan. Oh. Uy, what if mang banking kaya ta? Para ko bagra sa tuhod, boss ba? Unsa? Giminga ko bagra sa niya kong tuhod. So unsa pa may giulat na to? Di na to nidugayon eh. Tara. So guys, hapit na ang bangkinganan, nasa unahan. Ayate, vertikan ko ay, di na maayo na eh. Biyahan oy, biyahan sa likod o, biyahan. Kakaya pa rin ang binangkingay na sa kuha, pag sure lang. So, what's up mga mastards no, na namidiri karon sa Bikers camp. sa Bikers Mabini. Camp Mabini. Puti kamay. Nakita Bukid niyo yung na lugar dyan oh. Nakita niyo yung lugar oh. Mingaw kayo diri karon. Oh. Dito, boss. Oh. Gituyo na mo ka ingon arong adlaw mo adto pod kay. Bugnaw ba? Oh nya wala kayo itao. Bukid na dyan kaya ba? Okay, way tao eh. Klaro, Posible maabot naman, pa oh. siya na diri ha? Pag minong ka, galingon dyan kay... Kaya na ako pug na Oh, ako. Lagi dyan, grabe ka. Oh? Kuan may klaro kay mabini dito, boss, oh. Grabe na view ba? Jong, Ay, kabalo boss. baka nga pwede nimo isinggit dire kung unsay gusto nimo. Sige! O sige, singgit ba unsay gusto nimo. Ga? 1, 2, 3, go! Gusto na ko makauya! Oh. Moabot na sa imuha dyan sa tamang panahon. Pero dili pa na siya karon. Dalig lang. Laglaom jud. Nice ang place diri no? Si Marky man to oh? Siyempre, mga chicks na po. Sino na, boss? Siyan na man na buso. Asa na? Turay! Basihan na gini na, boss. Yung yate, galaw-gaw. Kung sa kaya ni sila diri? Pasita.
Ayaw, boss. Ayaw, boss. Ayaw lagi. Siya ayaw. Pati nga mong guna siya nakakita naman sa sabuhan ako ikaw naman gani. Bitaw boss, mas musamot na siya ka tingala boss kung nata diri ah. Tama bitaw no? Tama bitaw no? At tuon na lang nato na siya boss. Mangita tag alibay ba nga makarason ta siya. Meaning murag i-surprise na lang nato siya ba. Wala na lang boss. Pwede at tama po mo idea no? Mo gani. So ato na lang aton. Ato na lang nato kay. Sige. Sige, tara. Mura rang butag nag-vlog ani kinagunit Oh, ang yan, cellphone. Sa mati. Ana! Ay madam. Ana! Lagi mo dere, gi? Siyempre, Ay. lagi. Kabalok mo ka na ambit na ako dere? Surprise! Siyempre naman, ako ba, masaag pa ba ko kung asa ka? Kung asa ka, dito ko. Ano, araw mo na. Ay, Aso kung sa pamanday na di ay. Mo din ikaw di gituyo ni Boss Marky diri ba. Dati diri mo mga kauban nga teachers di ay. oh, dara oh. Hi ma'am. Grabe no, gwapo kayong lugar diri no. Oh, Kabalo jud ko nga nakaka diri mong nag-anime. oh mag-picture pa ko. Picture ka sige. Sulod dira kay mura kang salag. Karga. Oh. 1, 2, 3. Puti kamay. Uy, puti kamay. 1, 2, 3. Bagong pamusa. Sige, marag balot. Sige. Bagong pusa. Sila kagwapa na ba ninyo? Ay, katawi mo ko galingon. Ready? Sige. 1, 2, 3. Kamu na dumo. Di, siya ra kay supportive ra man ko. Paila-ila ta ka sa mga kauban nga teacher. Sila Mr. Lim. Turo una sa Mr. Lee nag-una. Sige, palaila ko sa mga kauban nga teacher. Ay, mag-picture ta diri be oh. Mag-picture sa ta diri bago ta mapop dito. Sige, mag-picture ta. Sige. Sige mo, smile ta. Gani kinakaya idea kay ngadto surprise ba. Bro, awang katawang busog. Lastik na kayo. Man, nalipay kay Chik may gusto ano. Na ito jud gani. Nasihan na diri. Jabalan. Pasi ta manita tag laing area ta. Asa naman ta? Ano ta dito sa mga kauban na teachers? Paila-ila ta ka. Palaila na kunin mo. Ay, paila-ila ta ka. Ay, nay ko ano, mga bike. Bike, di man gyapon ka kabalo mo bike. Gani, char lang. Tawa sa parido. Mga ma'am! Nakoy paila-ila sa inyo, ma'am ba? Sa salaman. Wala ko. Approve ba na sa... Wala ko kuyad, ma'am. Sa palaila po yung mga maestro ko. Ate, may isa na banatik na gani. Sa mga nang di malipay na. Ako yung BB boy. Ako yung BB girl. Plastic ang katawa. Sila at least nakaalibay ta kay wa ta kaalibay. Duda man na si Ana di ta kausab wi. Magyo kay nidagan ta wala gyud. Sir! Ay, nakoy paila-ila sa imo, sir. Muna akong uyab, sir. Si Marky. Ay mo mo yab di mo han sir. Ay wa nang nagkatimaong naong ni Marky. Eh, kung saan? Muna among head teacher. Gitawag pa yung head teacher. Sa Magading Elementary Ay, sir, School. mayong... Gigiapas yung kanya diri sa ibabaw jud aning kuan Oh, bikers cup. sir. Nga na, dyan na siya, sir. Uy. Pati gumba kayo klaro plastic ka ng katawa ba. Gapas na Nga ako, sir. na siya ka-sweet, sir. Uy. Sus tagsal jud lalaki yung anahan ba. Tanawa. Mura nang nabali ang sitwasyon oy. Basta ang pingi junihan kay tagsal lalaki moapas basig tumoy sa bukid. Nahimo pagtarong ang amaw. Tuwa na ka, adyo ko nang atik sa imo ha. Muna. I've been looking for you this whole life long. Sus ug kabalo lang sila sa tinuod. Believing you were out there, it made me strong. Tanawang katawa. Pretty nang lipaya. Kanya, mauli na mi. Amping ka diri ha. Bye-bye. Bye-bye. Iwasang parang Marky. Ay nakalusot gyud. Kanya, kita mo to? Ika may dessert mo. Nag-ingon say by the bill ta. Kanya, pasi ta diri. Pasi masakpan ta tong tinuod nga plano ani. Diri ra.